iti tunggal pitik ki puso. Kadagurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Angie! Beauty, agluluwa ka. Malagip ko lang aming tinapalapas. Tinapasama ka lagi tidadakil ta. Tinakaalinggit, apa nagregay ti bantay ijela Trinidad. Wen nga rod, adu idi iti nagaburan kan saanan anabirukan ti bangkay na. Naitanamdan as si bibiyag iti dayjay apaset ti bantay. Wen nga ron, kaslak ko ti barukong ko. Tunggal malagip ko tinapagtan ka lagi tinaganak kanya. Tuwa akapsat ko. Agpadata, Angie. Agpadata iti marikrik na. Nagkasang tinapagten kadagiti patpat genta iti biyag. Gapo iti dayjay adidigra. Puno day ta. Oen gayam, agturpos ako ni Tikuleyo. Nagsaya at kit kuman. No si bibiyag pa iti na. Tapno maimatangan na ti panagbaligi. Babaen ti adu at tultulong mo. Agyaman ako na, ibes. Asino pa'y kumatag tinulong no saan adata? Nagsaya at kaagayam. Agpadatan anatay dagiti dadakkel ta. Agpadatan ana ulila. Isu adata nga rod ti rumbang nga agtinulong. Kan agbinadang itirigat kan ganawa. Kat makunakanagasa ta. Taada ka anapod no agayam, bes. Kas itinakunak. Awan sa baling agtinulong no saan adata. Sapay ko man. Tamay ka iti gundaway nga agsubalit iti kinasayaat mo, gayam. Saan mo apanunutan dayta? Gaputa saan kong mat nga urayan ti supapak ti naipaay ko at tulong. Congratulations, Bes! Thank you, Violi, my friend. Oh, ato iti diploma. Sikat ipanisagutak iti daytoy. Tangay awan mo't dagiti dadakkel kon. Thank you, friend. Patpatgan ka unay agayam ko. Patpatgan ka mat, friend. Agyamanak manan. Tsak tumao mga agyam-yaman kan ka, friend. Sus! Saan mo apanunutan dayta? Saan man? Tano saan aga po iti adwa sakripisyum? Saan ko ang magtangtikastoy? Saan ang makaadal, bes? Anyan? Putno mat. Adon ti utang ko na imbaganakam ken ka. Di mat, nagsaritaan tan ti may papan iti dayta. No makasapul kan iti trabahom, siyak mat iti sumablat nga agadal. Owen, bes. Isu adi ka nga agyaman. Tasyak mat ti sumublat nga umutang iti naimbag anakam ken ka. Saan ka nga umutang? No diket, agbayad ang iti utang ko ana imbag anakam ken ka, bes. Anya? Uray anya pa editan ah. Ala, good luck ka data adwa. My best friend. Alamangan kayong babalasang. Pasensyaan yung tiba si Talinuto. Ala, anya basit anti? Nagadun tupay. Basit la dayta. Dayta na kirigalog kan ka naggraduar, Angie. Agyaman na kanti. Nakaananos kayo unay kada kami iti gayam ko. Amok akailiw yan timadaan iti ina. Isa na da parikot yung babalasang. Di kay agbabay ng umasidag kada kami kini Uncle Leonato, ha? Anti. Oops, awan ti agsangit. Sango ti grasya ti ayan tayo. Oh, gaya man niya. Unay kay lakit din yung uping aya. Ala. Magan tayo kit din. Maudin to ni Uncle Leo. Ta sigurado ang marabyan man na sumangpot dayjay. Nagsango daman nga tan kini Panyong. Ulitik man ang tiagyaman kada kayo, anti. Bioli, bes. Nakasaysaya at kayo kanya. Girl, I need you.
agyaman nakapinot kam ti awis ko mangantay tiwar. Kababain mo't ken ka, Kunamot nga i-blow out nak. Adang may napatiguna ya kahit ko amaman. Anya dayta? Nakalpas kan ti panakatal mo. Aklon na kumamatan. James? Awan magngatan ti pambar mo. James, ada pa'y responsibilidad ko iti biyag. Anya? Amo mo ti background ko. Awan ti inlimod ko ken ka. Jay gayem ko tinang paadal kanya. Iso nga ita ta nakaturpo sa kon. Tulong ak matigayem ko. Tap na makaturpos mo't akas kanya. Saan tapay mo nga gasawa na bilang? Agayin ay talaeng. Tano nakasagana kanton na paikasa kanya. Di isunto ti pa nagsimpata. No pa'y kasta, saan ka apilitan? No di mo pa'y kayat di magikalay sa kanya. So please, ako na nakuman. Kanak kumapay iti basit a panawan amang panunot iti amin. Di na kumaapuraan, James. Biolebes! Nakapasa akin iti board exam! Thank you, Lord! Talaga na ayat unay ti Diyos kadata. Amo na dagiti kakaasyan na. Wen, Bes, agsapulak adagos iti pagtrabawak. Congrats, Bes! Wen, Bes, katagyaman ak unay. Tauray na po ka dagiti patpatgak iti biyag. Nangro na kadagiti naganak kanyak. Nakaturpusak, babaen ken ka. Wen, Bes, naimbag pailaan ti Diyos kadata. At daak man nandito State University. Makaikaw at ag-eskwela. Kunak no siyak ti kabagatan dito yung saan matgaya. Ado dagiti padak nga agtawanan iti 25 a first year college. Ken adda pa'y bakbakat ngam siyak dito pagadalan. Agawid akpay. Tadwa nga oras ti vacant ko. Uray, tadi talaang ti pagapabangan mi kini Angie. Walking distance lang manipod dito'y pagadalan. Love you too. Bye. Ay, kastoy gayam tirik na ti maadan iti kayan ayan. Naragsa, nga dalaok na apa nagdanag. Naragsakan, takas ko ni James tinagbaning akayan ayan ko. Madanagan akmet, tamangan no, lukwan naktulaan. Nataer, ken padak a professional ni James. Sana maglikan nga ado dagiti gusto ken ko na. Sapay kumata din nakto alilawen. Siyak tulaan kumati ayaten na. Isu ti umuna nga ayat ko. Ken, sanak to kumangagsangi. Gapuken ko na. Isimpa akong dagiti things ko. Agawid akon. Nagawid mo't gaya mong dagiti padak a maestra iti na ito yung pagadalan. Bes, nagbayad kan iti tuition fee. At iti pagbayad mo. Nagsweldo ka din, Bes? Wen, isong agbayad kan iti tuition fee. Agyaman na, ngam, sobra da ito eh. Nalakit din idulin mo. Tanayang baglang ada ka utom no ma-short ka iti allowance mo. Agyaman na, no idilig mo't ititid ko kang kaidi nga allowance mo, adayo adakdakal tititid mo kanyak ita. Siyempre, dakdakkel ti sweldo kas maestra. Ngam ti sweldom idi nga agsi-sales lady iti may sa amol. Agyaman na, talaga naayat ni Apo Diyos. Tauray kas day laang ti trabaho idi, na isakripisyo tamot latta ti panagadal mo. Iso nagbalin ka amestra. Wena, tanalaing gamot ngamin nga agdiskarte idi. Kasong dayta, dandan ni surusuram amin a politiko idi. Tapno isponsoran dalaang ti panagadal ko. Wena, isupay matinait itad da atulong dagijay, Bes. Dakkel atulong dagijay. Wen bes, kat dayta ti pagbili bakunay ken ka. Nalaing kang agdiskarte. Sikat nang ipampamuspusan ni tiamin. Isu nga ita. Subadakmot nga ro dagiti adwa sakripisyo. Tapno makalpasak laeng iti panagadal ko. Thank you, Bes. No kasta, saan pa'y nga mo diyagayim mo? Di may papan ka tata? San pay?
Tamabain na ka mangipudno. Ngam, apay. Sana pa'y nakasagana. Mabain na. Ah, ibay na? Kasta ka di? Ah? Ni saan? Ada nga min saritaan mi. Asa kam tula makinubyon, no agpada kamin nga adaan iti trabaho. Aniya? Ay, napintas ka talaga. Ken amo ka na singpat ka. Agyaman na. Uray si ka. Amo ka na singpet ka. Dakal ti pa nagtalikukin ka. Amo ka di naktupaldaangan. Amo adi naktupagsangitin. Ken, di nakto isukat iti sa bali. Promise. Si kantulang detect, aging katong palbiag ko. Amangan no makakita kanto iti napimpintas ngam siya. Ket panawan nakton. Din tumapasamak deta. Diyak marami deta. Tas si kalang ti babae nakariknak iti nagpaido mga yan. Ay ayatang kaonay. Ay ayaten ka mat, James. Ay, awan mo na daw. Nabartet ka manan. Kwarta makin, di ba kahit? Pangaramatam iti kwarta. Di ba? Tamagan na pala. Ang damang katawag Arak manan. Saan? Si Kamo. Kita man na kayo numakaw. Pangaramatam nga ron iti kwarta. Basta bakit? Ibagasot lang. Ay, akwan. Nagbayad ak namin iti city services. Kan kabaybayad ko iti buwisto balay kan lote. Naibos ba na? Apa yan? Naibosin tayo abang? Na, manumala malaalak nga abang diti balay ngay. Kedua maala kwarto ti papaabangan ta diti balay. Mas dawak kami kang kabakit. Ang damot permit ang agpapabang. Ang di mo pailay pangato ti abang nagijay dua babae. A border tayo ti may sa kwartaw. Kaasi na nga rod. Amumat nga ulilan adamang dagiti nga agayam. Regular pa yun iti pagisulsuruan dahil sa raya. Ewan ngam iso ti mang papaadali di kayam na. Simublat lang nga agiskwela ni Violi. Ang kiskwela pa'y lang kami. Bakbakan sanay. Apay ay apakibiyangam ika. Kasano adyak pakibiyakan bakit? Kanagbasi mo lati abang na dito'y malay. Ay, awan na malugit na bakit? Ipangatumot ati abang na. Awan na ita asi-asi. Siyo ko makit di ati masal ka na ta. Tagpada ta nga awan trabaho na. Nato, ay sumardan ka man. Kababain ng mga daka. Ay, pagbainam ko ba? Karbangam ti mangipangato iti abang na. Aniya? Tinawan tay kat kuma. Oray no nababa, basta dagab abang iti 2 kwarto. No, pimanaw daga po iti kangato ti paabang mo. Ay, adadan nga awan na pulos ti kwartata. Ado, tiyag kasapulan di pagabangan na. Asidag to'y balay ta, di ta universidad. Bes, nakaturog kan? Saan pa'y? Sige. Kasta na pala nga rod ti radyo. Di mo pa'y idipon. Wen, denggag pa'y ti paborito nga FM station. Nagpipintas ti music da. Wen nga rod. Kumabes. Awan agbalbalyo ka data. No siya, saan kanto apulos amalipatan bes? Patpat gan ka unaya kayam. Kasla, kabsatan ti pangibilbilangat ken ka. Kasta akmat. Adun dagiti nagdaldalanan ta. No anya ti masapol ti maysa, ipaay ti maysa. Sapay kuma, taaging gatong palbiag ta, ti kastoy apa nagtintinulong ta. Wen bes, dahita ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Bes, adday pudnok ken ka. Ha? Anya day ta, bes? Sorry, bes. Diyak kaya ti agilimod ken ka. Iso nga ibaga akong ti agpayso. Ket sapay kumata maawatan na kiti da ito eh. Sorry nga inaklon kong tinabayagan nga agdatdaton kanya. Ha? Sorry, friend. Adda tulagan ta. Asa tala makinubyo. No agpadan nga adda trabaho ta. Sorry. Diyak nakauray. Kagura na ka di. Sorry ha. Saan?
Apay kumakagura ka. Agpayso, saan nakakagura, friend? Saan? Apay kumaaguraan ka. Kat awan mo't dakos iti aramidem. Agpayso, Nahustuan kan iti edad. Saan kan nga ubing tapno paritak kit din nga amakirelasyon? oo nangim, adda saritaan ta, friend. Syaktiin mo na ang nangdadaon iti dayta atulagan ta. Okay lang dayta. Si kakit dimot. Karbangan tayo amin ti agayat kan paayat. Bes, anya na kinasayaan mo. Man nakaawat ka unay. Isu amaawatak dayta. Basta no anya ti pagragsakam at tuyak amang suporta kang ka friend. Isu na lang ta. Anya, bes. Maikawa ak friend. Addan nobyom. Amangan no. Napatpatagton jay nobyom ngam siyak agayam mo. Ala. Dayta ti saan to ang mapasamak, bes. Mapukaw kunti amin, basta sana si kaagayam ko. Patpatgan ka unay, friend. Patpatgan ka met my best friend. No siya, di naktupulos mauray ngagbalbaliw. No pa'y nagbasudakkin kan. Tadyak tinumpal titulagan ta. Awan anyaman na. Tay ko nadagarod, tao lang tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manipod at danom yan. Kanain ng tipagwapom. Hey, uy, inspirado ka niya, ha? Alna ka man. Ruganak man ako na. Takit mga anin, bisin mula dayta. Sige, ala, mapatangaro din. Ah, Oh, adatiks ko. ne, ang mga no GF dayta, kumain ka na ba? Wow! Umapalak pre! Sana all! Sordo. Mapantaman langin. Sutil ka talaga. Maragsa ka na kalaan para king ka, si Kaman. Okay, thank you ah. Ngamkas itin ako na. Hawisim ki, di nagkasartan na. Awan pa dahil iti plano mi. Madanon to. At yung tibayad ko iti abang may itaabulan, nana. Ang yaman na Angie. Sobramat na ito'y. Uy, nana. Nayon na kung ti abang mi. Taadamot tin trabaho. Nababaot na iti abang mi asing singirin nyo. Ikat sa anak mo't nagpampanayon balasan ko. Ay na, no anyaman tibang mangyayukin ni tatayo anato. Ay di no ikaskaso. Uy, nana. Di kayo matanagan. Amoy mo ti ugali na. Sumanao no kasi ang makainom. Ay paspasensyaan nyo lakuman. Pudnumot nga min, nana. Nagbasit ti singsingiran nyo nga abang mi. Ay na, awan da ita. Kinapudno na. Mababain kami iti gayam ko. Ngamin, adun ti na itultulong yu kada kami, nana. Kastalaan ti biyag ako nada balasang ko. Maawatak ti kasasaan yung agayam. Ken, oray ti kadwami nga agab-abang. Madlaw nga agimimon kada kami. Tapay ka no ang nagdakkel ti singsingiran nyo nga abang da. Idinto tada kami kat basit laeng. Talaga matadakdakkel ti abang da. Ta nalawlawang adayo ti kwarto nga babangan da. Ken, saan la aday ta? Maawatak ti kasasaan yo. Nana. Alam kiti da ito, idulin mo. Alaan nyo, nana. Ha? Basit mo't laeng tinayon ko. Kwartayo day ta. Day, sigurado ka. Uy, nana. Kat, agyaman ak narod ah. Kat na imbag mata, na regular kagaya man iti pagadalan ang pangisursurwam. Kaasi ni Apo Diyos, nana. Nasaya at no kasta. Agan anos ka balasang ko. Nagasat ka ta nakastrik ka iti pagadalan ti gobyerno. Adaman damagat, bes. Ano day ta, bes? Saan ka kumaama po, Ben, ha? Apa yan nagustuhan ni James? Umuna, nasingpat kan na anos. Maikatwa, man nakaawat. Kan maikatlo, syempre, pogi.
Sana all. Nabayag ka din, anakad kadwam? Wenno, nakuykuyog mo dayjay alalaki? Wen, agad adalak pay laang idi. Napingat nga agarong kanya. Di wow. Ket no apayan ako na ka man nakaawat. Naanos ang naguray. Sigurado ka, anasingpot dayjay. Amangan mat no italaang. Taado, ti kakasta alalaki itan friend. Friend? Wen friend, saan ka unang agtalakan kwa na? Anya? Ti amom, nasingpot. Ngam singpot kitib lang gayam. Ngam inton na alad ang ti kay keta. Ang mga nagbaliw ton ti aplaw ti angin. Ala, saan mo't siguro, bes? Madlaw mo't anasingpot ni James. Kat, inyam amuna kan kadagiti dadakkel na. Saan pa'y? Ken, oray no ibaga na dayta. Saan ko paya kayat? Ha? Apay man? Saan pa yan nakasaganan niya? Di taom friend. Liklikam ti kanayon ang makikuyog itinubyong. Ta, amangan no mailawan kayo. Ala, dayta, tila ibagbaga na. Malaksid ano talaga akayat mo ti makiasawa. Awan, mabalin ko. Friend, jak mabalin nga aramidan dayta. Aging ga asaan ka ang nakaturpos iti panagadal mo. Promise, bes. Agyaman nak friend. Saan ka ngagdanag? Ta saan amasayang ti banog ken sakripisyo. Agyaman nak, friend. Good luck ka data. Nagapabara na ya bakit? At dapat igem mo aplato ken malokaw. Dita kwarto da Anje ken Viole. May marag. Nagparigo ka ba rin ka nakwara? Wala, taado mo tayo linutok amasida. Padigo ka la, padigaw. Doa sinula, unay na kanya borders mo. Kaya ka patiguan. Di ka mabutag sa oiti kastala kay. Di ka lamaasyan ka na ganyan mabalasang. Isu na lang arudan, piman nagbibiyag, taulila damot na ademang. Nay, unay na naman. Anya? Apa iso na lang kaya tiyawan na dakil na. Uray mo't data. Natayan na gini dadakil na. Taguli makaman di talaklakayan. Di mo amot, di bagbagam. Nabartek ka man gaminin ka. Ay, kastamlata na ka na yun. Sak manan ti pangituro kami ti topi ka. Kitagiday paborito ang borders mo. Ti magsasalitaan ta. Ay, mga kakit din. O anya, idasaran kaan. Imbag no at napaidasan mo ang makan. Kano impadigom sa amin namin. Anya nga yung patigo amin na sasawa mo. Ado, tilinutok. Danag buntaya. Imbes ko mga isunat yung padigo ka na ta. Tanda trabaho na. Isunat mo ti padpadiguam. Ay na, nila ang Angie ti adda trabaho na. Sal bangkit day. May ramraman na tao nga saksakripisyaw. Nagadukit asawa mo na ya. Isumat, puno mo ti kurak sana ya. Di mo man pakibibiyangan dagi jay. Kasaan mo akab kabagyan, Ida? Siya man lang tinangibagan iti na ita na. Saan mo agam-gabag yan ita? Hangam, kastao na ti sayahat mo ka nakwara. Agasan na ita. Imbesa sinata, impanigumkit din ka nakwara. Anak mo aya, uno ka anak kami na. Nakasta ti trato mo ka nakwara. Sumarden kan, lato. Saan kan nga sa oiti kasta? Ang mga namangag na kapay. Kaniya ko ba? Puno mat ni magbaga ka nga. Huston! Idasaran kan tamangan kakitay. Sige. Agidasar ka nga ron at mangaldan. No kwarta lang tinapatigkan ka, saan? Para kanyak, ad-ada apakaragsakak ti panang tulong ko, iti pa na katao. Dumagas ka pa ya? Saanin? Tama nga no, makita nak di kayo mo. Pagsasawan na kini. Sana kasta ni Violi. Nasingpot day di agayim ko. Yung amo ka kan ko, ana. Saanin? Hinton maminsaning. Sigurado ka? Di kan dumagas? When? Next time ton. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak, ha? Okay. Bye. Love you. Love you too. Sauce, das pakay. Anya manan, dito sirsiripag di talaklakayan. Di may isa pa po nito maborder mo. Apay manan, asino ka dakwada? Ni Anjay, at nang itulod kin kwa na adikot, Jay. Anya? Uy, nasiputa.
Sakbay adim saag, nagkastoy da. Ay, salbag kalaklakayan. Anya dayta. Pagsabsabatan mo tido atam mo daw sa paatid dugam ta subil mo. Ay sus, nagkapoy ka na bakit? Naging nagagda. Anya. Ay, umapal ka? Laklakayan. Sigurado abak ng dadya lalaki. Tanikot siya eh. Kat, anya kumaita. Ay, iso nga ingatong ti abang na. Anya, dayta man ang tibagam. Pulos, ajak namnamaan, bes. Anya, bes? Baknang, naka-wheels. Saan met? Saan atay nginginaan a kotse tay kotse na? Kan gagangang empleyado iti may sa aprobado a kumpanya dito siyudad. Ah, kasta ka di? Saan man ta na din magas dito eh? Mabain ka no ken ka, bes? Sino ti kabain na? Siya? Ken, amangan no sermonam ka no. Ada ka di panggapuak amang sermon kan kuana? Awamot kiti basta mabain pa ila ka nung agpakita ken ka, bes. Ano yan? Amo na nga men no kasano ti kinaklose ta iti tunggal maysa. Amo na ka di, iti may papan iti family background mo. Wen, awan tindim-dimod ko ken kuana, bes. Kasta ka di? Inistoryak ti si Bubukal ana pasama. Nagbilib nga rit kadata. Man-mano ka no ti agaya makas kadata. Madlaw ko anaragsak kay ti BF mo. Sapay ko mataag na nayo na kasta. Day tamo ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos, Ren. Bes, Nulukod nak ni James. Tsaklaan mo na niya ti pagpanagak. kunang mata nga singpat. Iso nga ada yung nga rod ang mapasamag ti pagbupot nga. Sabay la kumabes. Good luck, Bes. Ulitat, anyaman na pagragsakam, nakasagana ak amang suportakan ka. Thank you, Bes. Talaga agayom ka, ah. Ngamin pulos adi pinanawan. Anya ko matserbe iti nagkaduan ta. Saan ka matamadanagan, Bes? Tulungan ka aginggat makaturpos ka. Anya di ko na mga ibagam, Bogs? Kuha pre, nakita ko ti picture ti kayanayat mo. Oh, nakakita amat. Na-search ko ti Facebook ti kayanayat mo. Anya? Ay na, talaga gaya man na pintas ka. Una. Kuha pare. Friend request mo ah. Kuha pre, mabainak sa? Pagbahin ang gumamit, si Kapay, dagdabain na. Joke lang ah. Agbalinto na kumarim na dyan. Anya? Siyempre, agumpari ta. Pare tinawag ta. Iso mari ko nam tumutan ah. Iti kain ayat ko. Ay wala niya. Pre, awang kadit kabsat na balasang da dyan? Sika talaga. Igaraw mo man ang tikin na sutil mo. Amangan no, ada kaing ingas na kabsat na. Agmay-may sa lang nanji. Sayang. Jay kayom na ah. Ngayon pa'y nakita. Tupay kanayo ng istoryahan kanya. Gayam, may mayat no kabsat na pre. Tas sigurado ang napintas mo't laang. Awan nga rod kapsat na. Ngambayam. Tadya ito kayim na tiyam amukin ka. Napintas nga tamot akas king kuha na. Diya ka mo. Depende iti pa nagkita na ita. Ore ko na ka napintas. No, sana napintas king ka. Ay awan mabalin. Sa bagay, puno da ita. Depende iti tao da ita pre. Gusto ka. Tada napintas kanya. Gamiti sa bali. Saan? Wan pre, gusto ka. Ngam para kanya, saan ati akin ruwar alang ati kapatgan? Ngam kidi, ugali ti kang runaan. Dahito iti balay mi. Dito'y gayam ti balayo. Wan. Naibag kayo pa'y adda balayo. Ngamta kami. Nagaburan idi naglandslide ka po iti bagyo. Basit la iti balay mi. Tinapatag, adda pag naedan nyo, asaan kayon nga gababang. Wan magkitiya. Nahinang agpaiso ti abang itan dito syudad. Pudno dayta. Adong aminan dagiti umay agnaed. Nangruna dagiti estudyante. Gayam, nyati mo. Coffee, tea, or juice? Anya? Oray anya, saan na ka napili iti mainom? Arak kahit mo? Sika ah, saanak nga inom iti arak kanya. Joke ko lang. Ayun no kahit mo, ada mo trade wine dita. Saanan.
Okay nga rod. Mabit lang ha. Agtimpla kiti Diyos. Kaduan kan. Agawid akong James. Madam naman to. Itulad kanton. I love you, Angie. James, inarakop nakmatan. I love you. Sorry, ngamjakon masarkadan tirik na. Diyos ko. Ayahetan ka. Sikatiamin ko. Umunakan mauding ayat ko. Saan, James? Inturon na ka. Sorry. Diyak kaya ta mailawan. Sana pa yan nakasagana para itiday tabanag. Among tiga po na. Angie. Sapay ko ma. Tasan aday ta ti panggapom agumura kanya. Sapay ko matamawatan nak. Duati kang runaan arason. No apay atsak pay kayat, James. Okay. Sorry, man. Lading itak. Ngam nailoyo sakit direk na. Sorry, ha. Ogi amanak. Nakiayan ayataken ka. Nga uray linabsing ko titulagan mi kan ni Violi. Kasta ka di. Ngem ko ma. San mo't kan alumbos pay dita? San pay apanawan? Okay. Maikadwa. Apay. Saan mo akayat anasin out ti saklang mo iti altar? Kwa. Saan ka din na makauray, James? Tilaan ka di bagi. Tikal kalikagumam. Saan at inasinaw a panagayat ko ken ka? Sorry. Kasi tinakunak. Nailoyo sa langit direk na. Promise. Sana na maulit. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pumampagsamot din na dya, maestra. Ang damot kung ditulod kan kwa na. Kat nakakutsipay. Ay, agtal na ka man, inton ko ang manghagda ka dita. Awan bibiyang mo ditan. Ay, asawaan dan samot din ni Anjay. Ang baklangat ajay mga asawa kan kwa na. Hanya ka din aya dita sumsumbrok iti utot mo alaklakayan. Apay akasamot din tilawlawat ha. Ay, masaukla ang mata. Ang baro ka tapay na jay. Abangan no, ang damot din asawa na. Anya? Ay sus. Sos, narigatan. Ay, ste, bakit? Ado, ti maglukloko itan. Ibagada baruda, hanggang gayam, adan putot ka. Anya? Kanukas ta ti mapasabak. Ay, di pa ikot kabit na laang mat ni Anjay. Di pa ikot agbalin akabit ta maestran. Ay, Kahit na- nakaadukan. Ay, Tay takot kami ti paglaingam. Nanyat makitam til pagturturungan ta panunot mo. saan mo Adilanta, adula unay ta pa nagpampanunot mo alaklakayan. Sapay pasigan negatibo na kita nga ibagbagam. Pasulaya mo tagtamag bakit? Ang tamtamag aklaang mo't. Saan ka ngagdamdamag no di ka tagpugpugto ka? Ikikami ti daka sa kay papanan dagiti makitkitam? Ang yakit tete ang bakit aya. Ang muka, espesyal nga mindaki dya abambae ken kakay. Nga? Saan mo mo't akap-kapin ano na kityan? Ay, hagtal na ka man. Ipakat mo man ang takin naman naging bubukod mo. Kakaasyak na gijay. Masya na kiti kasasaad da. Taawan ka bagyanda. Tanagaburan na nga ron iti landslide. Ije piko. Aniya? Mas ladi mo ammo ti pakasaritan ti biyag namod. Isuwasan nak adilawan no babalawan no kasjay tratok ka na kwata. Hello? Bes? Apay? Ayan mon, Bes. Rabina. Di ka di ba agawid? Ay, sorry. Jakmot na i-text ngagpayson. Ada gayam dito yung internet cafe. Ada i-research ko nga assignment ko. Ay, kastaya. O sige. Anyang nga oras nga gawid ka ngay? Rabi into siguron. Mga pas 9. Ala, sige. Mabisinan ka ditan, Bes. Saan bes? Ta nagmerienda akitay. Kan ada snack dito eh. Kasta ka
ka di. Bes, rumor kami gayam ka ni James. Makilugan naktun nga gawid. Apagiso, malpas kan tumad kan. Dagasanda ka ditan. Sure. Thanks. Sige, ag-text akto na nalpasa kon. Naragsakan ni Violi iti imbagak. At least, dinan parikot pa iti pagluganan na. Una, Adayo mo't basit ti pagnanaidan na kan delikado ang magmag na ngagmaymay sa no kastuya na rabii. puno na ita. Di tayo alam mo, no maranaan na dagiti adik dita. James, sapsapulon na ka ni Bositay. Adan say baganakan ka. Ha? Mapangkanto nito opisina na. Wen, apagiso. Ado mo ti papirma aking kwa na. Ayun gayam, nakita tayo na-upload mo ah. Sino di may sa akadwayo babae? Ni Violi, tigayam ni Angie DJ. Iso, tibagbagam a best friend na. Wen, hindi lang kalman anam amo kiti personal. Nagpintas. Agpadadaan na pintas iti nubyang. Pare, mabalain. Ti, Iman muna ka tuhan. kunang bidi, kabsat ni Angie ti sa pulum. Don't worry pare, ibagak to kin Angie. Sana all. Wow. Ore, sakto ti tayo pare. Awisen tayo da ngagmerienda iti may sakadag iti sikat a restaurant iti La Trinidad pre. Sure. Sige, mapanak iti opisina ni boss. Anya di ko nang, Bes? Inawis na ka ni James iti balayda? Wen bes, ket nagnervyusak si ka. Apay, Awan dagiti naganak ken kuana. Wen no, kabalay na. anya? Kat, anya tinapasama? Awan nilimod ko ken ka, bes. Iti ka adami jay. Kala at nga inarakop kan inagkanak. Anya? Nga ma, agpatinggalangi jay, bes. Nagyamanak. Tasana ka nagpailuyos itirik na ni James. Anya? Agyaman tasaan anapukaw ti presensya ti panunod ko iti daydi agundaway. Induron ko, bes. Ket, nagpaitulod akon kan kuana. Ang mga no sinubok na kalaang ni James. No kastaman ti panggap na awan mabalin ko. Saan pa nakasagana para iti dayta. Adda obligasyon ko ken ka, bes. Apay asyak ti pinanunod mo. Imbis at ipagragsakam. Naminsana na nagbasulak ken ka, bes. Sinalungasing ko titulagan ta. Awan kanyak dayjay. Maawatan ka. Ngam, ti kari, iso ti ropa, bes. Okay, agyaman ak unay. Napudno ka unay agayem. Kasta akmat, bes. Saan ko maasyak ti makalabot iti panagragsak mo? Di nakpakadanagan, bes. Napatpatag ti panaggayam ta. Ngam ti anyaman na banag ti rabaw ti daga. Nga oray maisakripisyo ti pakasepnan ti puso? Nasana makauray ni James, awan mabalin ko. Saan ngagsakit tinakim ko? Simbangput kamat gaya man Viole. Wen, auntie. Adaman damagak balasang ko. Saan mo kumatagidaksan? Anya dayjay, auntie? Pudno ka di nga adan ka ayan-ayat ti gaya mo. Ay, kunak noon niya itayin, tindamagan niyo, auntie. Kaya't ko na maamuhan. Di mo ko maibaga nga da parikot. Kanain lang amin nga itulod dyan nakakutsikat. Awan anyaman na, auntie. Kaayan-ayat ni Angie ni James. Kasta ay tila pakibibi angak matan ka. Kuang amin. Concern lang amin kada kayo. Saan kayo nasabsabalikan niya? Maawatan da kayo, auntie. Agyaman kami di pa nangisakit yung kada kami. Pasensya kayhon. Nadamag ko laang matbalasan ko. Wen, auntie, awan pare ko. Taga ano nga, Genobio na. Pada nakadimat la abang isursuraw. Ay, saan, auntie? Empleyado iti pribado a kumpanya. Sa bagay, nahustuan mo iti edad. Nay, agad-adal ka pa'y matlaang. Biule. Wen nga ron, auntie. Masapul ang makaturpusa. Halakat ipasnak mo ate agadal.
Tuladem dya kayem mo. Sala na kinubyo, iti nakalpasan, iti panagadal na. Kan, nakasarak, iti trabaho na. Dahita ti pagbilibak iligayem ko, auntie. Ti kinapudno na. Nabayag ang nagaram kan kuan ni James. Agad-adal pala idi. Ngam, inaklonan. Uy, auntie. Naanos mo't nga ron aday dya lalaki. Uy, auntie. Barang di nang tulog kun ti gayem ko. Ay, katuwan mo't Amo, da kayo iti kayem mo ti mapampanunot ko no dato Ha? Apa yan, auntie? Kasanong tungatan no makiasawa kayo ngagpadpada. Eh di kabilitan nagsina kayo. Sapay ko ma, tadin tumapasamak tayta. Ay sus, posible ang mapasamak ti kasta. Malaksid agbakbakit kayo nga balasang itigayim mo. Ante, Katuwan. Siyempre, no makiasawa kanton, hiyawid na ka, ti mga asawa kan ka. Kasta mo't kinkwana. awan may isungbat ko, auntie. Basta ti mo, saan kami tong agsina itigayim ko? Dayawag ti kinapudno yung agayim. Agasam dayta. Imo na, pinagadal mo. Aging ga iti nakaturpos sa kalpasan na. Idi nakabirok iti panggadan, si kamat ita, ti pagadalan na. Agpada kami ngamin iti kasasaad iti biyag, auntie. Ay na, manmano ti kasta, katkas iti nakunak. Dayawag ti kinasaya at tilinangan yung agpadpada. Abak yu pa iti pudpud nung agkapsat. Kan, abakan yu pa'y ati agkapsat, tanudad duma. Ado ti agkakapsat, adi agkikinaawatan. Naibaga ni Angie, kasing oras si dismissal mo. Baga na ada kasing ka. Ala, kababainan. Sinukunak pa yan. Umahayak mo't lang di boarding house yo. Anda kinatang ko apang rabyan tayo. Nagitik out taklangan iti restaurant. Anya? Kababainan. Awan rumba nga pagdanagan. Awan anyaman na dito eh. O sige, mapantan. Kumusta mo ti panagatal mo? Okay lang, mat. Barang makaturpusak, mat. Kayam dayta, si Kapay. Un, ngam. Mabain akong kini Angie. Ni, apay mo. Nibaga na ti amin ng kanyak, may papan ka na kayo. Un, ang mga no siyak to tilapad iti ragsakyo. Anya? Imbes nga agasawa kayon, wino agkasar kayo kuman. San pa'y mabalinta? Pampanunutan na titulagan mi. Anya? Naibagak mat itigayim ko, asaan asyak tilapad. San ka ngagdanag? Maawatak ti sitwasyon nyo nga gayam. Nini. Apa yan? Madinsamot ang tilugan ko. Nagigdaputan. Apa yan ay? Sakit adayo ti talyir dito eh. Apa yan? Salbag dati alugan kababayin pa kit din. Nairna pa kit din na nakalugan ka sa nagdadaan. Pasensyakan, Bioli. Kababayin. Nairna pa mo ta nagpalya tilugan ko. Bad trip na dialugan. Ala, napasubo ka na nagnag na. Okay lang. Anya nga ron. Ang mga nukayat nanti masukatan. Eh, kumangarod ang awan mo't budget. Sige. Dito hindi pagurayan tayo, taxi. Sige, James. Tawanan ba naman diptot? Hay! Hay! Sumag ka! Diyos ko! James! Agad ka! Bes, sa dino ka din kayan nyo. Nasukon na ka ni James? Wan, bes. Ngam, adda aberya. Ha? Anyang aberya? Nadadaal ti kotse ni James. Kat indagas min iti talyer. Bigat dan to kanon nga aramidan. Anya? Agur-uray kami iti taksi itay. Kat adda nang sembarot iti bag ko. Anya? Ngam nakamatan ni James. Adda kami ita dito'y police station, bes. Ay, Diyos ko. Okay kayo lang, Bes? Wan, bes. Urayan mi laang ama i-blatter ti amin. O sige, aganad kayo nga rod, Bes, ha? Oh, bye. Ay, naimpaglangan.
tawan tidak ka sa napasamak kadakwada. Hanggang kasanon nun na irobo ni James. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti ko ng pare, nagloko tilugan mo? Wan pare, sa pangasim man tasukunan na kabigat. Una, orekat malabsak mat ti balayo. Nakapapain pa ikiting kinivyoli. Tisod katwak. Anya, Jesus, pagrig po nam sa amot ang dagiti agaya mapare. Uy, sana. Anya pagrigpunan mo tingi pagpagam. Pinadagas niya ang G, di kayom na. Kunak no agawan nakpay mo. Anya dahi ito nasasawang. Sa anak mo dakas tagayim mo. Rabak ko lang mat pare, si Kawan. Adakpay lang diti boarding house na. Sige Pards, saya atam ha? So yatom ka dyan. O sige pare, bye. Bye. Ngam saan nga umatay o kasta ti mapasamak. Nataar ni James. Kat anya ti ambok no agkursonada mo tay jay abioli kin kuhana. Madanaga na kita yan. Uray siya ka kasano no adda armas ti snatcher. Nya kay lagit din. Awan dahi jay. Kakaisuna nga dahat basit amo kiti self-defense. Siyempre, madanaga naklata ha. Kung naklanuan yan, tinapasamak kada kayo. Ay, pinagdanagda ka. Awan ang bain nga min tayo ang manipdot. Tinaktak na kami, friend. Tiya mo na siguro, kat adda awit mo adakkel agatan. Tanapintas tibag mo. Malas na, tawan. Ganabon na natiliw lang nga ruden. Awan pa'y naala na. Isupay kan naimbaglaang tada superhero akadwa. Oo. Kanya to superhero itan. San mo ta? Pudnomat, nagpardas ka ngagtaray. Karatista ka pa'y gayam. Niyan. Unay mo tapan ang idayaw mo kanya kon Violi. Mamati akto lang atan. Thank you manan bayaw. Ha? Oh, manday tan ipag. Ay na, apo. Nangagpay-pay sumot ka no. Agpay sumat. Ket maawatan ka itan, Angie. No apay atunggal ka duwam ni James, ket kampanteng-kampante ka. Anya? Unmat ngamin. Secured ka iti kaayan-ayat mo. Anya? Di mo baybay antigayem ko, bayaw. Talaga mat. Urisan mong ibaga. San ko abaybay antipoon ti biyag ko, kankirid ko. Kanumat. No adala ang dakas ang mapasamak kan kwa na bayaw. Agsumbat ka kanya. Anyan. Awan pagdanagam ko na kumet. San kun to abaybay antigayem mo. Nakasaganak amang isalda iti biyag ko para kinkwana. Di wow. Sana all. Anya nga tanag ito yadwa. Promise. San ko asamiran ni patay para kinkwana. Nangag mo, bes. Isu anagasat ka unay. Isu adi mo matap-apaan kan isuksukat ni James, ha? Nakapanawan ni James, bes. Naggasat ka talaga kinkwana. Agpaiso? Wan. Adda nga tapay kabsat na? Apay ti kapsat na. Ano, kasinsin ako ma. Anya? Magkaayan-ayatak mo't siguro no adda pa ikas kini James. Ha? Alan, ag-picture taman pa'y. Bes. Sakbay ang maturog ta. Sige. Ala. Ag-post kan. Okay. 1, 2, 3. Smile! Grabe ilang arudan. Agsel-selfie tapay laang. Ay nga ron. Ngam sigot mo takas ti aramid ta. Nadatan dito'y kamata. San ka di? Unmet kat di Nan, kita man. Wow! Talaga ang nagpinta sa kanya. Hay! Imagkat na tibukod na tugaw. Pudno mo ta. Napintasak mo ta talaga. Napimpintas ka. Share mo lang. Ngam, awan na pimpintas ka data. Agpadata na pintas, bes. Anya? Sus! Sana all! Agduma talang ngamin iti beauty. Alawanan. Kumusta kayang ti panagatal mo?
Okay, asaan? Adda nga min regrigat na. Ikarigatak. Dandanikan agturpos, bes. Un bes, makatawon laangan. Agturpo sakton. O sige, lalaingam. Tano makalpas ka. Tulungan ka ang makastrek iti pagisuwam. Ngam, nasken nga ipasam ti let exams. Ikarigatak bes. Tapno saan ang masayang ti sakripisyo. Ay, ano apay nga mina kinamaestra ti inala makurso. Kat imbag akmat anarigat ti trabaho akas teacher. Isumot nga min talaga ti kayat ko nga adalan. Amo ma, agbabawi ak anangalay ti dayta a kurso idi. Ngam awan ti maramidak. Adaditan. Iso panindiga ako na. Awan tinarigat bes. No porsigido ka ang mga ramid kan mang tunoy. Sa bagay ni Kitty ha. Idi pa'y laubinga. Kastanti kayat ko apagbalinan. Ala, sapay ko mga rod tamaan usam to ti agisuro akas kanya. Maanusak bes. Makapabakit nga min ti agisuro no maminsan. Nang runa no pasig awulwal dagiti pupils mo. Naano sakmet iti ubing. Uray pa'y nga takasan nung ti kinawalwal da. Diyak tumauma amang isuro kadakwada. Ay, sapay la kumaabes. Basta siya. Love ko da ito'y akorso. Kat magagaran ako nga agisuro, friend. Ala, sapay ko mga rod takas tanga agpaiso. La, maturog kan. Masapa pa'y ti klase minton bigat. Ag-review akpay. O muna kalatan. Sumaruno akton. Adak dito'y restaurant a paborito ta bes. Nakapila. Kasta ka di? O sige, ano sa nga rod? Taaglan sa kundi school. Sige bes, enjoy. Okay, likewise, bes. Bye. Mabisina ko. Gumatang aklangan iti apple pie ken pineapple juice. Taisun ti pangaldawa. Itay pa'y asumanig am ti kaduak a nakapila. Sapay, kita kanya. Agpapansin samot. Are, mabay ka di ba? Oh, James. Violi, ada ka mat kayam dito eh. Agdainin ka? Kumangarod. Pare, ilak amon ni Violi ha. Okay pare. Umay ka Violi, mapantag ko gawin. Urayin tan, itilamisa ni Bogs. Pare, ilak amon mo nun. One parts, no problem. Isumot la pamilya ti rubam kanya. Ta nakitkita ka ni TFP. Makikita kami dagiti ipopos ni James aladawan nyo itinobyana. Kasta ka di? Uwan nga ron. Mabait lang ha. Ano text message ko? Sigurado ni Angie Daytan Parts. Kumain ka na ba? Huwag kang magpapagutom ha. Sana all. Sordo ka talaga. Pudnumot. Dagasinak numalum wait kita. Ay, Violi. Pasensya mo tigayim ka. Numero 1 asutil da ita. Sana all. Nay. Damo tawag kon. Di mo ngamin in-text back kadago. Si Sungay mawagan pare. Miss na kita. Bakit wala ka pang text back? Tal na ka man. Ni boss da ito yan ya. Tal na ka man. Hello boss. Nagbayag matan ni James ang makisarita kini boss. Hindi nga tabos yo. Weno ni Angie. Wankat nga taa. Amo matdagitan. Siyempre, lunch break ni Angie iti pagadalan da. Wala. Nagasa tigayam ko itigayam mo. Nagasa? Pag ko naamat ang nagasa, Napintas, kan may sa professional. Kan amo ka napudno kini James. ni James ti damo nga ayat ni Angie. Sapay la kumata saan matalok ko ni James. Adayo nga nami doon tayo tigayam ko. Tauray tigayam mo. Ni Angie, ti first love na. Agpaiso? Kasladyak mamati adi pa'y naadaan iti kaayan ayat idi. Actually, nabayag kami ngagkabarkada. E di pala high school. Aging kay ti college. Ken naadaan kami ti trabaho. Talaga? Kastamot ka bayag ti panagkadwayo? Juan Bioli. Walang iwanan na talaga. Abak may pitag kabsat Oh, really?
At nga ron mang sutsutil kada kami, sino kano kada kami tilalaki no bakla. Anya? Ang mga no damat nga agpaiso ti kasta kada kayo. Ay, awan Kinapod na, nabayag kami nga gayam kini James. Kahit nasa on, amumin ti tunggal maysa. Sige, mangantan. Mangkala nga, unatan na mangan. Sige, mangantan. Nalpasa kun agi subsubo ak bayat ti panagistorya. At dapay ngamin klasik no madamdama. Bioli, adaman damagay. Ngam, bit personal daytoy. Anya dayta? No addan kaayan-ayat ko? Awan pay. Amom, akas na tinabagat. Kasta kayo mat-alalaki. Dayta ti damo adamagin nyo. Ni, nag-on sentimental tilay pati ako nada Amok mat akasta kayo. Okay. Bioli, naggasat ba't ng tagbalin anobyo? Pag kunaamat ngay, anya ko mati paggasatan na kanya. Napintas ka ngamin. Saan daan napintas? Nakapinpintas. Anya? Saan kalagayam asutin? Nalaing kapay gayam amang bola. Timang pasablog. Bioli, pudno na rabak ka. Ngam saan arabak tinaibaga? Anya? Wen, pudno ti ibagbagak. Nakapinpintas ka. Naghasat agbalin anobyo. Siguro, dagiti agdat-daton king kanya. Obvious ba? Sana all. Ay! Sorry, naipigsak mo't din nagkatawa. Ay, sorry mat. Tila, madamdamag kon. Kat damo tapay lang anagama mo. Mas daawak. Okay lang. Amok mo't arabak amin nga imbagam kanya. Amo ka dinak patyan kadagiti na ibagak. Ngam okay lang. Anya? Bioli, mabal na maala ti cellphone number mo. Kaya't ko kumati makisinangad king ka. Sus! Awanan inalamon at dapay kat number ko. Anya? Nangaw ka magaya man niya. Sorry, rabak ko lang mat. So, mabalin? Sure. Sige day talaga yan. Iyag mo ta cellphone mo. I-type ko ti number ko. Thank you, Bioli. Ala, kon di bagyo ita bulan. Di mo ni pabigat ka sa pola ko na yan. Wen, mabait lang tata sumra kayo pa yan. Ay, isa na yun, nagdadarasak. Mabait lang nga ron. Tala ag ti wallet ko tata. Ipangatumin ti abang yuwan. Nayuna may tilimagasot ti abang yaw. Ikalagpain. Nagdawat kay tinayon ti abang daan, Ji. Nasaya at ayati kastangar aramidam. Ay, panawan mo tin atap nagsubanda. Anya? Wan, subadan damit ati kinasaya at takanakwada. Tinultulungan tamat ida. Pinadpanigwam ida. Adayamat na sayat nga inaramid mo para katakwada. Agraraman ka mo talaklakayan. Nagalas si aramid mo. Ayan ti kwarta ha. Ayan na. Makasta, nagdatonan kan ni Bogs. When bes, saan ko nga ron anam namaan? Inakton mon. Saan pa'y? Nagbiit mo ngay. Kaslang mo't lagbibisin launa yun iti boyfriend Agad-agad? Sus! Sana all! Di saan pa'y? Kaya't nasa wan, ada posibilidad na nga aklonem to. Adamot panagayat mo kenkwana. Saan ko pa'y amasong batan day tabes? Kinapod no na. Kasla nga awan mariknak, ana idumduma para kinibogs. Ano niya? Adakin ka day kano aklonem. Ngam, ti ko mapanagadal mo ti unaam, ha? Bes, Ijam ko mapailaang ti makinobyo, bes. Tapno sana madadaol ti konsentrasyon mo nga agadal. Wen, don't worry bes. Jak tumalipatan ti nagkinariyanta. Tauray na kiayan-ayat kan, ta nakaturpos ka maten. Bes? Ulitat, saan masayang mati sakripisyong kanyak? Promise, bes! James, mabitlaan. Nag-text ni Bewley. Ha? Ada ka no pa'y laang iti town. Basta ka di? Itay ka no pa'y nga gururay iti taxi. Ngamawan maluganan na. Pasig ka no na punno. Di nasayat. Suko naklangin.
Okay ka dilangkin ka? Wana, sige. So kung nagnaro din ni Violet ni Plaza. Alaman nga Rod. Kababain pa ikit din. Hindi ko mamati pagbain si kakit di. O sige, mapanakon. Talaga adyak makontak ti cellphone ni James. Nalobat nga ta. Ti cellphone ni Violet. Agree ring di na matsumbatan. Ay, madanagan ak. Anya torasan. Mga lonya mo din tinapasama kadakwada. Awagak manan ni Violet. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Wala talaga. Di na sumbatan. Di na nga tamang manggagtiawag ko. O ano? Paawid na nga tan. Sabi ko matakas na nga paiso. Anya nga tan tinapasama ka dagit idwa. Apay nga wanda matan. Ada nagsarta nga lugan iti batok. Isuda siguro na ita. Sabay ko matay sudan. Bes? Uy, apay nga ita ka lang. Ayan ni James. Kwa, nagtaksi ako na nagawid. Nadadaan man ang tilugan ni James. Anya? Ala, umikan. Ay, apay nga karadadaal no aglugan ka. Nagbati ni James si J. Auto Shop. Bambantayan na tilugan na ang matartarimaan. Ah? Ay, naimbag man. Tada pala open a shop iti kastoy nga oras. 24 hours samat day dya siya, Bes. Sige, tagsukatak biit. Ituloy mo ti maturog. Sorry, iti disturbo. Kinapudno na. Sana pa'y nakaturog, bes. Inururay ka. Kasta ka di? Pasensya kan, Bes. Naturog ka kumalatan Ay, kasano ang makaturog ak. Nagdanda nagakmet. Sorry, Bes. Nakasilent ti cellphone ko. Jack nang nagtiawag mo. Kat ni James, talaga ka di naka-off ti cellphone na? Jack mo. Kasla na ibaga na empty battery. Kasta ka di? Ngala, maturog kan. O sige, mangan ka pa ya. Wan, Bes. Agsukatak biit. Kan agarami dakpay iti report ko. Ni James. Hello, honey? Hello, adawting mino Sabado. I-treat na kami ni boss. Sumunod ka? Ha? Ay, kuha. Adamot na iran na a seminar ko iti dayta nga aldaw iti Bagyo. Anya? Pasensya ka na. Okay na rin. Mawatak. Amo ka maawatan na. Of course. Sige nga ron. Ituloy ko pa ito aramida. Bye. Bye. Amo ka nasakit tinakam na kanya. Sana mabalin asa anak mo't adumar ay iti seminar. Siyak ti imbaon ti principal kan masapol at trabaho nga umuna sakbay ti lang ay. Amok matkit ya maawatan na ti James. Ngam no di nak maawatan at daken ko na daytan. Pare. Kasano itan parts? No sana sumurot ni Angie. Saan mat asumurot ni Violet ti outing tayo? Sigurado rin ita. Mabalin mo man nga awisin ni Violet. Mabainak sa parts? Bayan sa timang ibaga. Awisik para kin ka. Sana all. Sige man nga rod parts. Barang ijeton ti pangaklunan na kanya. Sana wala talaga. No aklunan nak, ag-blow out ak para Ano niyan? Awan. Agpada na napintas, dagiti nobya ta, no kwa. Di ka pa'y lamang namnama. Nasaksakit na mapahay ka. Awan dakas na ti mang namnama parts. Ngam saan mo una yan namnamaan? Laglagi pa yun. Agar arim ka pa'y lang kang kuwana. Nya kamatan. Kasla si kapay best friend ko ti mangupay kanya. Saan nga iti dayta? Ngam narigat tinalabos sa panangnamnaman maminsan. Parts. Tanong mapahay ka, nasakit nga klunan. Basta, dakkel tinamnamak nga klunan ni Violet ti ayat ko. Nagsayatan ngayon kasta. Parts.
Ipagamot ka ni Angie ah. Tulungan na. Please. Sige, sige. Ibagak to kang kuha na. Anya man ang tikit kita ta nakatatidog man ang tatangad mo. Dakasin bakit? Te, Pagpagamto man na gatay dua ababay aborders mo. apay manen aya. Paritam idang agpastrag italalaki dito'y balay. Taapay. Anya ko matipakibyangan ta iti dayta kat agbaybayad damot iti abang da. Ay, Sa nga ili da nga road, di dakat pastrikaan. Ayaw na ikan. iparit ko nga round. Ha, hindi damaw, nagululi magkakalaang. Pinalabas ka, di ka nayon nga isa sa rongkar na ya anubyo ni Anje dito'y balay. Ang amita, tuwa damit tan. Ura ni Biulay, ang damit nubyuran. Agar-aram kanupay laang dayjay. Saan na pa'y anubyo? Ha? Imposible ah. Anya ko matipakibiyangam aya kadakwada. Kun may sa, at damot nakamdan, amudan, tinasayaat, kun sa... Ay, sao, sister aya. Ang mga luandan tukit din agbukiran tipusig nandita. Ha? Anya man dayta asasawa mo? Puutem ti kunak bakal. No di da maalwadan at da agbugi dita. Ha? Tatsyag, asaan to mailawan da kita border ta. Di ka madanagan. Kun uray pa'y. Anyat pakibiyangam aya. Ha? Sana na ito ti pampanunutag. Di uray man agsikog da balasang. Awan pakibiyanga kadakwana. Oh, mutlagayam. Sa nagaduti sao? Basta jak kayat. At ito'y ti pagaramidan da iti kalukwan. Tamalas ti kasta. Malasan na kato'y malayag. Aniya. Managadyak mati palubos ah. Ijay ruar ti pagampangan da. Saan kat adito'y balayta? Unay katikas ta sa umot. Nakasingsing pat daan dyan kan biulay. Kasta kati ibagbagamam. Kagpay sumati ibagmagak. Basta ibagam to ti imbagak. No saan da ngagtung paliti kayat ko. Nasaysaya at lano pumanaw dan. Anya. Ay, saan ko akaya ta pumanaw da? Di ka lang mabain. Nakasingsing pat da border. Anya kumatpanggap pa kamang papanaw. Awan, makunak kadakwada. Nadayaw da. Nadayaw. Di makunak. Saan mo ngon unaan dagiti pasamak? Kun saan mo akad nganti may sa atao, tamadi ti kasta. Panag-aawid manen. Urnusak maten dagiti adda iti rabaw ti lamsan ko. Agawid ak maten. Makaikawa. Awan ni James mang sukon kanyak. Kumusta nga tanti ang tingda? Si Morot ni Violi. Ngam, awamot kiti pagdanagak. Amo ka saan damot abaybay anti best friend ko. Adamot ijay ni James. Kan, agtalagakot kit di kan ni Violi. Oh, dito'y 5 parts. Shot. Alright, thank you, Bart. Nabartagan ni Bobs James. Di mo nikan, iti inuman na. Kabalan na dita. Oh, saan ka di pare? Kabalan pa eh. Talaga mo. Kabala ko. Sige. Kita mo? Oo kang ba yung dibasa mo? Ano na? Oray lang kidaman, iti nakaro bartek na. Kabalan na pa eh. Agsumbat to pa eh. Oh, pare, dito eh. Oh. Sige, shot mo. Makaturugan. Ungarod. Talaga ka di asaan tayong agawi dita? Eh, saan? Nabartag ti driver. Masapatay ko na lang inton bigat ngagbiyahe, Bioli. Sus, kasano ni Angie? Anya ti irason ko kenkuana. Oh? Nag-text nga minitay. Kat damdamagan na no anya nga oras tayo nga agawid. Saan ka no ang makaawid da beauty? Tanabartok ti driver da. Paturog dan iti cottage nga inalada. Ay, nag-text mo't ni Bugs. Kat saan da ka no abaybayan ni Violi? Saan ko amawatan ti pakik? Madanagan na katsak mawatan. Sa bagay, amukmat adi aginom ni Violi. Tadyak pa'y napuutan nga iminom iti nasanger. Nga uray beer ko malangin. Kat ni James, amangan no iso tinabarte. Ta nasakit tinagam na asa anak ka nakasurot. Kan namin adun nga inawis na. Ngam sa anak ka nakasurot. Aday ta. Di nakman lain text when no inawagan. Iso ko matikang runaan amang ibaga. Asaan da ang makaawid. Hingam, kaslaawan anyaman na kinkwana.
Bioli, nakaturong na kiti kakatwata. Wan nga rod, ngam, agin inom ka pailaan. Talaga ka niya di nagpagusto na uminom? O rekit light beer mo't lang dito. Sa anak pa'y nga inom iti kasta. Iso ka ro daramanan. Wala mat na. Saan ka nagtanag? Saan kong ipagbagay di kayo mo? Alaman langan. Ramanak tapno maibos daytan kat maturugtan. Oh, wow. Kasta. Sige. Tata na ka buti. Minum, ay. Nagpait. Talaga kasta lang dadamo. Naiulang pa eh. Saan ko akayat tiraman na? Sige pa, ora kita. Mayat to no madamdama dayta. Oh. Anya ti balik na. Saan ka diya mayat? Medyo, kasla maulaw sa amat na. Sus, may sagad ka gudula ang tinainom mo. Itala ang apinadas ko ti iminom iti nasangar. When no beer. Kasta lang no damo niya ka na. James, timak. Among Violin, nagpintas ka na. Oray ko rin dumdam ti bumilya ti daya poste. Agminar mo di kinapintas mo ka. Isa, please. Violin. James, please. Saan? Violin. James, saan? Ay, nasib bakit tisikot ko naglaba. Ay, naglikat-lakat na talaga ti bumakatan na ya. Ni, tinsamat lugan tinobyo ni Angie dahi dyan nagsar din iti batong. Isungag pa iso. Apay nga imay katrimbar mo ni Angie anang isuraw. Hindi dyan. Nagturungan iti kwarto da Angie. Ni, di na nga taamo na panan ng isuro ni Angie. Sa bagay, ang damat kiti ni Violi. Madanon na dita Nagtimpla magpakid iti kapik. Ay, naimbag ka ni nato Naimbag tawan ni nato. Sigurado, andamanan may baga na nung nakita na anapandita ti kaayan-ayat ni Angie. Violi, agsangsangit ka? Abay agsangsangit ka, nakaarakop kanyak, friend. Awan, friend. Malagip mo man ang tinapalabasan niya. Friend. Malala. Maturog ka kitin, rabiin. Ala, maturog tan. Idipo mo ta cellphone mo. Kinanatan, friend. Sorry. Naisturbo ka. Sige, ituloy mo ti maturog, bes. Wen, maturog tan. Nupay narigat, bes. Nasken nga awaten tan tinapasamak iti pamilya ta idi. Bes. Tahuray anya pa'y ti aramiden ta. Saanen ang maisubli pa iti biyag, dagiti ipatpateg ta iti biyag. Bogs, yung kasukuno ni Violi. Tentay mga nitirwara. Anya? Masadutak ko marumarita pare. Ano ya? Ay sus, di kag sadot. No kahit maamagunod ti ayat ni Violi. Di nangmat lang kami na naklunan pare. Di naksamot kayat ni Violi. Di ka maupay. Adada kiting ipakitam ti kinaanos mo nga garam king kuana. O kitaham no di matnagan tirik na naking ka. Among pare, natamnay ti panakilangan na kanya. Anya? Adayon sa tirik na kanya. Amang ano, damot sa balya kayat na. Bueno, awan kanyak ti sapsapulan na atipo ti lalaki. Anya kalagid din na ya. Naglaka ka maup-upay ako nak. Madlaw ko mat no adanam na making kuana wenno awan. Ay susawanan ti adupay arason. Dakasen takid ni. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ala, nabartagan ni boss. Idong agurok pa yan. Niya agad na ito yung tao ngagpaiso na yan. Kasta na ka diya talaga. Tunggal mabartag. Maturog adagosan. Nalakang amin na mabarbarte.
Sana kas kanya. Ad-adumot nga amang ti ininom na ngam si ka. Saan mo ta? Katsi ka, gusto ka din ti do botilya ti light beer nga ininom mo. Gustunan, narigat nung maulawak. Amang ano madlaw ni Angie, kababain. Mawatan day ti ay si kakit. Gustunan, James. Sige, inumom ta na batbati, tama pantayon. Kasano ni Bogs? Dodori, itulod tayo ti pagnanaadan da. Kalpasan na, itulod kamatan. Aday ta, eat all you can. Syakti tayo ita. Agyamanak manin James ha. Nakasaysaya at kayo amin kanya. Agyamanak iti ado a sakripisyo yo. Ala, rugyan tayo marunan ti mga mapisira ko na. Okay nga Rod, let's eat. Okay, ngamsak bay na. Agpray tayo pay. Excuse me, Julie? Ni. Apa yan? Apa ni Bioli? Anyat napasamakan ko na. Mabalin ka di, Violi. Ibagam ti bagsang sangitan. Itay ka pa yung sumanangit. Ngam di mo ibaga ti parikot mo. Bes. Agsao ka kuma. Please, di na kumamot pagdanagan, Bes. Apay, anya ka di ti parikot mo. Ibagam kuma. Tabarang makatulong nga amang sulbar. Makawanin na kumabes. Nagdakkel ti basol ko kan ka. Apay, anya ti pasal mo kanyak? Nailaw anak lang. Diyak nalabanan tiriknak. Sorry. Idiretsyon kuman. Masikuga. Anya nga Rod, adaditan, Bes. Awanan ti mabalinta. Taripatuem ti sikog mo. Ket masapol nga agkasar kayon iti nobyom. Apay akayat nakakasarita. Kan dito'y pay parke, Anje. Ada ka di parikot joy, tigayam ka. Awan, Bogs. Ngam tigayem ko ti parikot na. Ha? Anya ti parikot na? Masikugan ni Violi. Ket nasken nga itakder mo, Bogs. Ha? Kasano na pasamak na ita? Di mo ibaga nga awan nasasaunaken ka. Isu arumbang laeng nga itakder mo ti dayaw na. Anya? Kasano na pasamak ti kasta? Kat saan kami mo't nga agayan ayan? Anya? Sino nga Rod ti ama ti sikog na? Nay, pre. Sa balit ti mapalpalikukin ka. Nakaununag ti sinaay mo. Ken saan ka matagtagari? Kalpasan na. Kanayon ti inom mo Danggayan nakbagas. Saan mo nadamakin? Ada ka di parikot joki ni Angie? Unak mo't nga uminom ka. Danggayan na, kanya ka na yan. Aywan gaya. Ada na ibaga kanyak na Angie. Ket nakigtuta. Nyari ta. Masigug ka no ni Bioli. Anya. Agpudno ka man kanyak, Violi. No saan ani Bogs ti ama ti sikog mo? Asino? Asino ti ama na? Ni James. Ano niya? Awanan ka itibain! Makawanan ako ba? Nailaw anak. Nagbasulakan ka. Traidor! Danggan na ko, ma. Agmalawakan ka. Traidor ka! Diyos ko. Isurot ak kinumbang aramida. Tapno maawatan kan mapakawan na tagahiyam ko. Oh, makitam. Makitam, Esther. Pimalso din magkakinikan ka. Nyak mat maawatan no nyat napasamak. Karampag nakit diya. Nato, tangiwat mo. Di naklapdan, tapod no ti magbagak. Ni Anjay tinubia. Ni Biuli mo ti masikaw. Ay, sana ula ko nada. Anya, tulad ka dita sana all. Ay, Tangiwat mo. Ay, sus, Laki kita yan, sa umalang all. kaya. Kaslasan na makabog, iti pinggan ako nada. Agam, gukisam. Ay, masikong mutlan. Anya,
Amazing stories. Bili bakit isiglat tinalaki. Agasam, tapi nagrigpon na ida. Nasiglat. Pakawanan na kumahani. Ani tarupam! Naglakad ang kinaw iti pamakawan. Ngam narigat ti mamakawan. Nagrunan no tinagtaltal ka matao ti mang traidor kan ka! Nawatom! Angie, Kasano ita? Masikogan ni Violi. Ngam kayat ko. Agsasamo tayo atalo. Kat agpili ka kada kami adwa. Malasang ko. Day talaga yam. Sana parikot day ta. Agyaman na kanti. Sa dinoy tayan ti ili yung anti. Ijay laang tadyan. Sige anti. Agi failak iti leave ko. Awan problema dita. Kuyugan kayon tungag bakasyon ijay lugar mi. Agyaman na kanti. Nailakid din ay tinagbambanagan ti gayem mo. Nasakit anti. Mismo pa'y anasingad agayem ko tilino ko. Kan tinutupan ti awan pain alalaki. Uwan nga road. No ba'y adabasol na adwa, nanan. Nasakit man. Saan ko ang mabali na baybay anti gayem ko? Awanan ti adu pa'y apalikaw-likaw. Agpili ka, James. Asino ti ay ayatam. Ti ikalaysam kada kami. Agsao ka. Asino kada kami. Sika. Okay. Tulagan tangarudan ti kalaysata, James. Makitam ti bunga ti amin. Siguro, nang namnama ka asika ti pilihan ni James. Tamasikog kan. Ngam saan? Siya kailangan ti pinili na. Angie, Mangipaneknek at ibagimlaang ti kinayat na kan ka. Isuad ti mo rebeng nga ayatan ti kaskan kwana. Tama na nga lilaw. Ay ayatam ka di pailaan? Pagtatak ko ng pailaan, tinobyo ko. naibagakot kitkan. Saan ko lang analabanan tignak. Iti ti agundaway. Maagkalaon na yun no pagtatak ko ng pailaan ti kaskan kwana. Awanan pain alalaki. Traidor! Umadadin ti kasaryo. Wen, intun umay alawasan. Ket agsagana ka. Taadan to papananta. Papalanta. Sa dino. Kan. Kaano. James, Oh, ako naklano, di mo pat ganon ti awis ko, pare. jak kumakay ti dumara iti kasaryo. Nasakit tinakam ko king ka. Ambom nga gayatak kinibiyot ni. Ngam tinutupang. Si kapay anasinggod agayam ko. Tinangagaw king kuhan. Nilaw anak namin. Sorry talaga, pare. Awan kadipay ni Angie. Anyat orasan. Aldawan ah. Huwag nga roda. Awagan mo na iti cellphone na, pare. Naka-off mo ti cellphone na. Diyak makontak. Anya? Nay, sa bali tagparparik na kanyak, pare. Ano ti kahit mo sa kanbogs? Sapay la kuma, tanagbigdutang. Kaya't mo asawag, kuyugam ida. Wen, agbakasyon da ka na iti manong aldaw. So si kapay lang ti makamu dito eh. Ket san aday tal agbarbar ti obram ah. Ay, pagkasam day ta na pasama. Wen nga rod. Ang aguray ka bakay. San aya nga ita nga aldaw ti kasardaan jay kinday jay a playboy. Wen mo't. Apay nga rod apumanaw da. Ni, unak man numasirib ka. Ah, Kaya ta sa wenday ta, sana matulo iti panakikalay sa ni Angie iti daydi alalaki. nalpas ti alay.
Para tatyan Mountain Province met daytoy fan ang nagluganan ta, Angie. Agbakasyon ta ijay lugar daan, Tester. Anya? Kasaryo itaki ni James. Agkasarlaang nga is-iso. Anya? Kas jay ti rumbeng iti manangal lilaw. Saan ang mapagtalkan? Ken narukop iti babae. No kasta, saan apod no ang makikalay sa kakadkwana? Iti anyaga po. Kita ang man tinaramid na. Pinagrigpon na ta. Sa kalpasan anasikugan na ka. Siyak tipilyan na. Nga imbis ko maasika. Tamasikog kakat nga rodan. Pakaunan na ko, Angie. Siyak din ang dadaal, iti ayan-ayat yun. Saan kang hagdanag, Bes? Pacheck up maaklon kon to matlang ti amin. Agyaman na kiti. Tanasapsapaan na amwak ti ugali na. Angie, Ti may sa pagluksawak. Di pa'y nakisarita apulusken ka. Di man lang nagkidaw mo't iti pan makawanken ka. pudno dayta. Manipod iti naudi apa nagsasang tayo. Di na kon kinasarsarita pulos. Nga uray iti text binu awag la kuma. Nabartag kan James, susunan. Bayan naglakang paksa. Di nagmadangga nga kinom kanaon na ko na. Kahit ko taglemas iti arak. Kahit ko lemasan iti arak tinalaw sa papawik. Ang ladingit ko. Hindi nagbanagan tayo ayat may kinansi. Ay, basol mo't lang. Sikatin ang rak-rak iti relasyon nyo. Kung nangaroon nga agbabawi at... Lating yung tak nga ibaga tayo James. Kagura ka. Hindi ah. Gaputa mo lang nga rodon nga gayatak kinibioli. Tinuto pampayla. Bogs. Awan kwenta magayam. Traidor ka, James. Di mo lang pinanunutan ti kinasangad ta. Tila ang bukod mo abage kan pagragsakan tinapatagking ka. Kagura na kadimot, Bogs. Anya kumaga po kagura ka, Angie. Iti inaramid ko iti gayam mo. Saan ko nga ayunan iti naramid na. Kinapudno na. Man-mano kami ngagkita. Kasta ka di. Ang mga numaikat pa yung opisina ah. Tanaga doon ti absent na. Gapot kababartag na. Traidor ti gayam mo. Masakit tinakam ko kikuha na. Ewan gayam. Ada ka din ni Bioli? Awan pa'y. Madamdama pa'y. Apay ka di. Umay ko sa rungkaran, Angie. Kaya't mo asawan. Itilaksid ti kasasaad na. Agayat ka pa'y laang kenkwana. No may kariyak laki di kikuha na. Ibilang kunto kaspudpud ng anak ko. Tipas ngayon na. Nakapagpas ngayon ni Bioli, Angie. Wen, Bogs. Isulaang mo tinaisarik iti delivery room. Iso nakapagpas nga yan. Naipas ngayon nanti anak mi, Angie. Bogs? Amok ti kay papananti pa ng perang mo kanyak. Kalpasan ti pa ng ibagak ng anak mi. Bogs, dayawan ka unay. Katagyaman at itilaksid, tinakas ang anapasama kiti gayam ko. Adda ka anangalangon kenkwana. Agyaman na, friend. Itilikodan ti inaramid ko. Adda kalata amang baybayabay kanya. Di nakpinaybayan. Adumanin ti sakripisyong idi nagkasar kami kini Bogs. Mabalin ka dimot nga ramidik ti kasta. Saan man niya? Agyamanak, talaga ang nagsaya at kaunay agayem. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang. Agyaman na pagayam.